Dalam kol no. Kaya mo rin di. Wala siya kagura yung style ba, yung birthday. Sila nagkagubot karon. Ito mo. Daghang salamat. Wala na. Sirado na. Oh, sirado na mi. Daghang salamat sa mga nangahon karon kay sayo minanira. Sirado na. Wala na. Sa paron oras nanirado na mi. Wala naman may itinda. Daghang salamat sa mga supit.